Manuto tayo mga guys. Ito na luto na atong kuan. Kinilaw nga gusto ba? Ya, mo ni say partner ani. Prito nga kanang tulingan. Mo ni partner yung lami putog sinumba. Napis sinumba lami kan sinumba ni. Nah, kau na. Pero kinilaw eh. Kinilaw nga gusto. Apa tayo prito nga tulingan. Kaon. Luto ta ba? Mantinilang sa tagkinilaw nga gusto. Lami kayo. Matis. Tulingan ah. Kau na. Kumpati. Lami kayo. Lami kayo kinilaw. Thank you for watching.